Diba po yan ang kargot eh. Manong naman ito with Jim. Banha po. Amrat ko kung. Ay, mo dito pang pero eh banha. Kusugura mo. Kusugura mo. Ano ang kanang screen ah. Ana rin kay bisita na? Alis dan. Dara! Nag San Pedro si Luna. Dara! Nag San Pedro si Luna. Dagang mga kids. Tapos lang mo na pang nagawa sa reklamis. Nagluto pa. Wow. Di na nila mga rin. Kasi ito na dato. Hello guys, maulan na selebrasyon sa San Pedro diri sa Moa. Ag San Pedro, Bibo. Birthday po ni Salex. Happy birthday Salex. God bless you. Guys na. Tayo tidak ya 57. Oo, wa bitaw edad. Way edad na. Na. Plastic dahil maka-aber na ibang design Makaan. gawon mo na. Makaan. Makaon. Dito. Jawa dili. Diba po yan ang kargot eh. Manong naman ito with Jim. Banha po. Amrat ko kung. Ay, dito pang pero eh banha. Kusugura mo. Ana rin kay bisita na? Music. Nahurot naman na ima, wala naman na iunod. Yan lang ma. Nagitilok ng mga salad ba na karing taong. Atong. Kaya naman Taong. pepino. Ay taong. Wala kong ito nga ito kay. Madugangan na piyoto. Yan nga. Ito yung pag-inuit. Mayroon ka na toothbrush. Bibo sila, bibo. Bibo, bibo. Kuya, Melissa, mabalik lang. Agma. Tomorrow, tomorrow. Ligo po si Luna. Roddan kasi sa gana pa. Naligo si Luna. Tutasan na pa karon.
Etang, Luna, ah. Luna, dara. Nag San Pedro si Luna. Dara. Nag San Pedro si Luna. Dagang mga kids. Tapos lang mo na, mga nagawa sa reklamis. Nagluto pa. Wow. Di na nila mga rin. Kasi ito ara dato. Naligo si Luna. Ambok man.